Pag-ablihan na ang Biblia sa Lucas 17, 11 to 19. Luke 17 verses 11 to 19. Kung panalitan na inyong tapa, doon pa siya kapakli, na nakapakli, nakakalihok po tapa. Lucas 17, 11 to 19. Samtang naglakaw si Jesus padulong sa Jerusalem, niagi siya sa utlanan sa Samaria o Galilea. O sa iyang pagsulod sa usa ka baryo, gisugat siya sa napulo ka sanglahon. Nagtindog lang sila sa unahan ug naninggit, Jesus, Ginoo, maluoy ka kanamo. Pagkakita ni Jesus kanila, miingon siya, adto kamo sa mga pari ug pagpatan-aw kanila. Sa naglakaw pa lang sila, nangaayo na sila. Pagkakita sa usa kanila nga naayo na siya, mibalik siya kang Jesus ug misinggit sa pagdayeg sa Dios. Miluhod siya ug nagpasalamat kang Jesus kadtong tawhana taga Samaria. Unya miingon si Jesus, dili ba napulo man ang nangaayo? Hain naman ang siyam. Nganong wala may nibalik aron magpasalamat sa Dios gawas ni ining tawo nga dili Hudiyo. O miingon si Jesus kaniya, tindog o pauli na, ang imong pagtuo mo ay nagluwas kanina. Let's pray. Thank you, Lord. Thank you, O God. Lord, ang salamat Ginoo sa pribilehiyo na kami nakako. Karong kabuntagod, salamat sa bagong adlaw. Salamat sa kusog. Salamat Ginoo sa imong pulong nga adlaw gabi. Pwede na mo mapamalandong Ginoo para uptake me, Lord. To be very careful to obey it, O God, and as you promised, Lord, will be prosperous and successful. Father, thank you so much sa imong kaayo sa matag kinabuhi. And I pray, O God, forgive us if there's anything in us not right before you. Pasaylo, if there's any unconfessed sin, O God, pasayloa kami sa mga kalapasan, di atinimon, sa mga una, sa pulo nga ligawa sa mga bak-bak, timuha sa mga kasing-kasing, nga wakay apil, Lord, sa mga desisyon, nga waka na mga iapil, pasayloa kami, Lord. Tanang mga babakan, tama kini sa ngalan ni Jesus. And I pray, O God, sa mga pagtuon sa mga pulong karon, ikaw magagiya, ikaw mga ministro individually and Lord corporately. And I pray, O God, give us a teachable heart. Lord, continue to open spiritual ears. May deaf ears, O God, hear. May blind eyes see. And open the eyes of our heart, Lord, for us to see spiritual truth in your word. And may we apply it, O God, I ask of you. And Father, protect your servant from error. Lord, I am limited, but you are not. And Father, be the one to lead and guide and show us your way. Father, I pray, O God, hide me behind the cross, O Jesus, na ikaw gayon ang sentro sa among pagsimba. Ikaw ang sentro sa mensahe. O Lord, ulian ka na mo sa parang pagpasidungo o pagpasalamat kay ikaw ang anayan, ikaw lamang ang takos. O salamat, Ginoo, sa paglukat ka na mo sa kangit-ngit to your marvelous light from death to life. Thank you so much, O God. And Lord, sa may mahuman, ma-accomplish this morning, we are very careful to give about all glory, honor, and praise in Jesus' name. Amen. Bumabasa po sa English, Luke 17 verses 11 to 19 sa NIV. Now on his way to Jerusalem, Jesus traveled along the border between Samaria and Galilee. As he was going into a village, 10 men who had leprosy met him. They stood at a distance and called out in a loud voice, Jesus, Master, have pity on us. When he saw them, he said, Go, show yourselves to the priest. And as they went, they were cleansed. One of them, when he saw he was healed, came back, praising God in a loud voice.
He threw himself at Jesus' feet and thanked him, and he was a Samaritan. Jesus asked, "Were not all 10 cleansed? Where are the other 9? Was no one found to return and give praise to God except this foreigner?" Then he said to him, "Rise and go, your faith has made you well." Atong title for this morning is The Reason for Gratitude. Ang rason sa pagpasalamat. Kung tanawin nato sa Webster Dictionary, gratitude means feeling of appreciation or thanks. Gratitude. The reason for gratitude. So sa nabasa nato sa Bisaya o sa English, atong nakit-an nga si Ginoong Hesukristo sa diha nga nisulod siya no sa utlanan. Okay. Sa Jerusalem, padung siya sa Jerusalem, niagi siya sa utlanan sa Samaria o sa Galilea. Kung nakita nato dinhi nga naay ni sangkit niya. So Jesus is met by 10 lepers. O katong naobserba nga gitawag sila. Wa sila ni hunghong no, misinggit sila. They call out to him for help. And then he tells them to present themselves to the temple priest, and their leprosy disappears along the way. And then sa diha nga nakakita siya nga ayos siya, ibalik siya. He is a Samaritan, and ibalik siya sa pagpasalamat kang Ginoong Hesukristo. So, for this morning, the reason for gratitude na kay tulong pagkahisgutan. Kaya ang atong outline is the reason for gratitude. Unsa may ang mga rason sa pagpasalamat. One is because we are always in need of help. Nagkailangan taong tabang sa kanunay. Amen? Two is because we often receive help from God. When we ask, as Jesus said, when we ask, we can ask anything in His name, and He will do it. Because we often receive help from God. Ikatulo is because we will receive benefits from being grateful. May benepisyo kung kita natay kasing-kasing ng mapasalamat. Okay. So, alita sa una, because you're always in need of help. So, kung atong balikod, ang atong text, sa Lucy, o sa iyang, si Jesus, pagsulod, sa usa ka baryo, bisugat siya sa napulo ka, sanlahon, nagtindog lang sila sa unahan, o naninggit, Jesus, Ginoo, maluoy ka, kanamo. Pagkakita ni Jesus kanila, naingon siya, adto kamo sa mga pari o pagpatanaw kanila. Sa naglakaw pa lang sila, nangaayo sila. So nakita nato dinhi, nakakita ang mga lepers sa ilang paminahanglanon. Naka-recognize sila na sila nagkinanglan o kaayuhan. So the reason for gratitude, one, because we're always in need of help. Kung dinhi sa 10 lepers, unsa may ilahang gikinahanglan kung wako kay baw at present na pabay gisangla, kanang ikot-kot no, ang panit. Okay? Unsa may gikinahanglan sa usa ka sanlahon? Nagkinahanglan sila kaayuhan. Their need, nakakita sila sa ilahang panginahanglan nga sila maayo, their need of healing. So in other words, they recognize that they are sick. Recognize sila na masakiton mi. And ang ikaduha is, kaya kung ikaw usa ka sanlahon, ilain ka sa mga tao nga walay sakit. So, nakita nato sa mga lepers, number one, their need of healing. Ikaduha is their need to be accepted. Sa asa man, sa family, sa community, sila sa pagkinabuhi, sa normal na kanang gibuhaton. Okay, di man sila ka-live normal lives. So again, they recognize that they need healing. They need to be accepted sa ilang family, sa ilang community, and I should say, para nasa sila normal na kinabuhi.
Para sa uban ay trabaho. Productive sila. So, ikaduhang bahin, ang first, ako i-emphasize is nakakita sila sa ilang panginahanglanon. That's why they call on the name of Jesus. Again, kita na siya dire, Jesus, Ginoo. Na i-translate is Master. Master. Kaila sila kinsa sa Ginoong Hesus Kristo. So sa ikaduhang bahin, the reason for gratitude because we often receive help from God. Kung tanaw na ito dinhi sa 14 rather, pagkakita ni Jesus kanila, niingon siya adto kamo sa mga pari o pagpatanaw kanila sa naglakaw pa lang sila nangaayo na sila. So, ang first is na-recognize sila masakiton sila o nakasabot sila asa sila mga yutabang. O sa diha niingon si Jesus nila nalakaw, kung sa may nanggibuhat daghagrason, ni-obey sila. Kung atong i-observe clearly, i-observe nato, ni sangkit sila, pagtuo, nasabot sila na makaayo ni, nako, namo, o sa pag-ingon ni Jesus lakaw, nilakaw sila. So kaning duha lang, nilakaw sila, faith, obedience, kita na to, naayo sila along the way. Sa ilahang paghangyo, nakadawat sila. And saad man na ni Jesus mga kaigsuonan, we can ask anything in His name and He will do it. Nataan ang access kung ikaw usa ka Kristo. Anon. Ang akong pangutana mao, imo bang gigamit? We can ask anything in His name and He will do it. Kinsa man ta nga sa aran sa Ginoo ana. Jesus said, we can ask anything in His name and He will do it. Moday, when we pray, Father in heaven, and atong mga request, and in Jesus' name we pray, dili na ingalan. In Jesus' name we pray. Amen. Because Jesus said, you can ask anything in my name, and I will do it. Nakananglan kang kaayuhan sa imong balatian sa panglawas, gisangla ka. Ask, and you will be healed. And as they ask, indeed, ang napo, waman diri detalye, pero makita nato sa ilahang paglakaw, nangaayo sila. So, ang napo, naayo. Thankfulness with worship is vital or very important in our lives as believers of Jesus Christ. Giving thanks is always directed to God. Dili sa self. We must recognize at all times that all good and perfect gift comes from God, and we cannot do anything apart from Him. So James 1:17 and in John 15, apart from Jesus we can't do anything. So there's recognition that we are always in need of help, and when we ask, ikaduha, ang ato ang gipangayo na tabang tagaan gayud niya o solusyon. Because we often receive help from God. Continue ta. So, pagkakita sa usa kanila, silang tanan na ayo, pero sa 15, pagkakita sa usa kanila nga naayo na siya, nibalik siya kang Jesus o misinggit sa pagdaig sa Diyos. So, siya yung, Lord, thank you. Sa mga nisinggit siya nga, isang tabang, nisinggit usap siya sa pagdaig sa Ginoo. Sa diyan, nakakita siya na ayaw siya. Wala hindi ka uwaw. Iyang di-recognize na kinsa ang tinugdan sa kayuhan sa iyong panglawas. Nisinggit sa pagdaig sa Diyos. 16, niluhod siya o nagpasalamat kang Jesus. Kadtong tawhana taga Samaria. So kung tanaw na to dinhi, ang attitude sa usa ka saglahon nga naayo, una misinggit sa pagdaig sa Dios. Sa 16, miluhod siya, kanya nagpasalamat siya. So when we say gratitude,
showing appreciation or thanks. Nakita na to diri iyang attitude pagday, niluhod, nagpasalamat. So kung ikuan ako in one word, worship. Worship. When we worship God, we always thank Him. Amen? We can thank God in praise songs, in worship. We thank God in miski sa atong gibuhat niya, na-accomplish siya, or padung pa na ito gibuhat, we can praise God sa tanan na itong pang buhat. Showing appreciation, knowing na apart from you, Lord, there's no good thing in me. Apart from you, Lord, I can't do anything. And kung tanaw na ito, kinsa ta, di ka, angayan, di ka tapos tagaan o maayong butang ka. Convinced na? Or ingon tag the best job pwede na to para ako. Na kung dili gani madawat ang gusto na the best, malain ang luod sa Ginoo. Dapat dili. Nakakita ka sa atong panginahanglan kung wala siya. Just like the lepers. Jesus, Master. Jesus, Ginoo, maluoy ka kanang. We are in need of help. And secondly, God we will receive help from God. Ikatulo, because we will receive benefits from being grateful. Tanaw na to sa 17, 18, and 19. Pinapingon si Jesus, dili ba napulo man ang nangaayo? Kain naman ang siyam. Nga nung wala may ibalik aron magpasalamat sa Dios, gawas ni ining tao nga dili Hudiyo, umingon si Jesus kaniya, tindog o pauli na ang imong pagtuo maoy nagluwas kanina. So pahingi sa gay nato ang hisgutan gahapon pagtuo. Ang Roma 1:17 ingon si Pablo nga ang pangmatahong nagkinabuhi sa pagtuo sa sinundanan hangtod sa katapusan. From first to last. So wala adlaw nga wala tay pagtuo sa Ginoo. Uningon ka ug ako na kita Kristo. Amen. Ang mga Samaritan, hindi sila makigmingle sa mga Hudiyo, ingon man sad ang mga lepers, gilain gyud sila. So unsa may na-receive aning isa na nibalik ni Ginoong Heso Kristo para sa pagdaig. Niluhod siya, nagpasalamat siya. Nakadawat siya o full physical healing. Kaya again, gisuwat diha sa 17, na sa ilahang pag-adto, naayo sila. O niya, show yourselves to the priest. It means, para ang priest man, kung tanaw na to sa Leviticus 13, 45 o 46, ang mga lepers manggod, ang priest, sila ang deklarar clean kag unclean. So, ni-examine sila sa imong panit. And when he was cleansed, he came back to Jesus. Nakita na to, the leper who returned received the following: full physical healing. Ikaduha, full spiritual healing. Ako siyang timailhan, nanibalik siya sa pagsimbang pagday, pag-recognize, nakita ng gikan sa Ginoo, na-recognize siya, nagpasalamat siya. Di lang siya naayo sa physical, sa iyahang pagkasanlahon, nakadawat siya o kaluwasan. Ang taong, para nako personally, ang taong inuray na naluwas, mapasalamaton siya. Always. Kaya everyday, makapaminsar siya, nalili ko ang ngayon, matagaan kaluwasan, akan ditagaan ko sa Ginoo. Dili ko ang ngayon, para sa panggikanta, he emptied himself. Ginoo siya, ngayon higit siya sa kalibutan, kaya di ta kaluwas atong pagalingon. Kakita siya, di ta kahingkit sa lakaw, na iyahang di-require of us. Mga ito lang yung kinahanglan, pag-tuo. Nakadawat of physical healing as well as spiritual healing. And I assume
Gawa man gidetalye, the rest followed. Tamong posibilidad, nabalik siya sa society, sa iyang family, na kinabuhi siya better, he lived a better, normal, productive life, compared nga siya bisanla, na outcast ka, wakay apin, hugaw ka, lain ka. He must have lived a better, normal, and productive life compared for what he was before, or what it was before. He is too free to mingle to anyone in the society. Pwede siya makidnalubilo na miski kantinsa. So na kung pangutana, just like the leper, are you in desperate position right now? Nakoy panginahanglan nun? Ang una sa tanan is na-recognize ta na nakoy panginahanglan nun. Physical healing, basis kabubuton sa Ginoo, siya may magbuot. So natin mga balatian sa panglawas. As we ask of God, He will grant it according to His will. Naabay mga sala na nagsigig kupot, na di kakalingkawas, ipatangtang sa Ginoo. Because if we are desperate, Lord, tabangi ko, ito ganahan ani, kuhaan ni, ugaway ni, pareha sa sanla. Kung ang sala, gitratar na to, sama sa sanla na mo, nakatay siya, kaon siya. Ato siyang ipatangtang sa Ginoo. And rest assured, kung kita, mingon lang yung na, Lord, tabangi ko, kuhaan ni, kaya in the light of Scripture, di siya sakto. Sayop siya. Huwag nasa ipadayag na kung kinsa pa mga tao kaning mga gipangbuhat ani nga mga practices na evil, wala sila yun na sa gingharian sa Dios. Kung dapat mahadlok mga kaigsuon na kung nag-practice pa kanya. Manang importante kayo nga adlaw o gabi na malandong paspulong sa Ginoo. Kaya ang kalibutan, grabe kay daghan kay voices, daghan kay humhum, no? Grabe kay influences. Pero at the end of the day, kinsa may nakabalansi na to. Kung ikaw estudyante, ato ka sa eskwelahan, maestra, classmate, daghan kay tingog na nagsigig influence nimo. Katanaw na to TV, kaon na to, grabe kay influence ang radyo. Ang palibot asa talakaw, grabe kayo ang influences. Pero again, kinsa man nga voice, nga imuhang di paminaw o gisunod at the end of the day. Always remember, there is total freedom in Christ. Kaya ako mismo, di ko palabot ngayon. Nao sa kakristuhan, nung ligamhan niya po siya sa di ko palabot, anak. Kaya Ginoo, si Kristo Jesus, Ginoo, ibuntog niya ang kamatayon, nabanhaw siya, gamhanan siya, dako gamhanan ang ato nga Diyos. Pero again, ato ba nang gitubuan? Na makaayo siya, makatangtang siya. Muna dakong pangutana. Okay, we can draw near to the throne of grace of God without fear. We can draw near and we can ask anything in Jesus' name. Pero again, ang first o last is, para ang maayo is faith. Faith, then they obeyed, and they were healed, and in return, ang isa ni balik, ni died, ni luhod, nagpasalamat. Di ko anak, faith equals obedience, equals total healing, physical and spiritual healing, equals thanksgiving, worship, gratitude. The reason for gratitude. Salmo 103:1-3. Dahil nga ang Ginoo akong kalag,
ang tibuok kong pagkatao nagdaig sa balaan niya ngalan. Daiga ang Ginoo o akong kalag, ug ayaw kalimti ang iyang pagkamaluluyon. Gipasaylo niya ang tanan kong mga sala, o giayo niya ang tanan kong mga balatian. Daiga ang Ginoo. Daiga ang Ginoo akong kalag. Juan 1:16, gikan sa nanghingapin niyang grasya kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. From the fullness of His grace, we have all received one blessing after another. Akong balikon, from the fullness of His grace, we have all ang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. And again, kung kita nakadawa tas panalangin sa Ginoo, ang pinaka-importante sa tanan, ano sa man? Kwarta? Butang? Or kinabuhing walay katapusan? Unsa may importante para nimo? Kaya mosugot kag sa dili, kung nagupot pa ta sa bahandi is kalibutan, biyaan ra na. Biyaan. Mga kata, kumahanaw man, salamat sa Diyos. Katungikan ka ganihan. Iban man na mahanaw ang kalibutan sa may magpabilin. Ang kulong, magpabilin kinsa man ang kulong. O kinsa may mauban niya, hangtod sa walay katapusan. Ang tanan na may relasyon kaniya. Do you have a grateful heart? Do you have a thankful heart? So may ilhanan. So may timailhan sa thankful or grateful heart o dili. Ang thankful heart, yun sa iyong circumstansya, mapasalamaton na rin siya, madawaton na siya, kaya mo may mabubuton sa Ginoo sa imong kinabuhi o ako. Pero kung paminsaron na to individually mga kaigsuonan, kung naapaka sa punto na magsikag kumpara sa pagalingon sa uban, magsikag tanawon sinaa sa uban ang wala nimo, dili ka mapasalamaton. Kaya ang 1 Thessalonica 5:16 sa city na gingon, pag malipayon ka mo kanunay. So when we say kanunay, mundang, be joyful always. Ang ikaduha, pag-ampo sa tanan, panahon, pray continually. We have access. We can draw near to the throne of grace without fear. Pag-ampo sa tanang panahon, mundang, sa 1 Thessalonica 5:16 sa city, mando man eh. For me, it's non-negotiable. Pag malipayon ka mo kanunay, pag-ampo sa tanang panahon, lipay ka, dahil, lupod, pagsalamat. Na kay problema, cry out just like the lepers. Have mercy on us. Ampo. Nakasala, pangayog pasaylo. 1 John 1:9, God is faithful and just to forgive us and cleanse us for all our unrighteousness. Mga kaigsuonan, my courage ko na itong tanan is to rest in God. Sa iyang isulti because God says so. Gibati man natin, ikabasa na ito, nabati man na ito, wala. Because God says so, believe it. O diha ka maka-experience sa mga katingalakang butang na wala niyo na-experience before. Rest in God. Pag-ampo sa tanang panahon. Ikatulong bahin sa 1 Thessalonica 5:16 sa city is, give thanks in all circumstances. For this is God's will for you in Christ Jesus. O magpasalamat ka mo, bisag unsay mo dangat kaninyo, ini mao ang kaubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus.
Sa akong gipangutan na ganina, do you have a grateful or thankful heart? Kaya kung magbulbulan pa kayo or magsilipong para sa uban, repent. Paghinusod. Because again, pagpasalamat ka mo, bisag unsay madaman kaninyo, kini maol ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. And just like the lepers sa 10 lepers is they cry out to Jesus in faith. But again, sa 10 kabuok mismo si Jesus, no? Sa 10 kabuok, pila kabuok ang ni balik. Ako namin sa ko ani sad kay siya. Sad. And naka-receive sila o healing, total healing. But only one came back to praise and thank Him. To kneel at His feet, niluhod, pagpasalamat. Ni show of gratitude. And sa ako asad na side, nag-minister to Jesus gani. Only one came. Pero ang ganahan dyan ako na masintro atong message karon is the reason for gratitude. Kaya I just want to read sa New Living Translation. Kaya sa NIV, it says, Jesus asked in 17, "Were not all 10 cleansed? Where are the other 9? Was no one found to return and give praise to God except this foreigner?" Nakabasa ko sa New Living Translation, it says, Jesus asked, "Didn't I heal 10 men? Where are the other 9? Has no one returned to give glory to God except this foreigner?" The reason for gratitude, kumubalik ta niya sa pagpasalamat, pagluhod, pagdaig. Kung tanaw na ito din sa 18, we give glory to God. Has no one returned to give glory? When we say thank you, Lord, we give Him glory. Lord, I am in this position. Thank you. Imo kong gitrain. Pinaagi-ani ng mga pagsuway. Ang outcome ani I give you glory. Faith, obedience, total healing from Jesus, both spiritual and physical. Nako lang sa dibalanse, kung nakaibalatian sa paglawas, naapag yung sa nimo. Lord, heal me. Naagi hapon. Nasa man imong gitudlo nako, Lord. Pag ako nagpailaw na gid ko sa imong kabubuton sa ako ang kinabuhi. And may we truly submit to the Lordship of Jesus. May we truly submit in His Word. And just like the one leper, nakadawat siya milagro, dili lang sa physical, kundi natagaan siya o kaayuhan sa spiritual. He received salvation from Jesus Christ, the King of Kings and the Lord of Lords, which leads to thanksgiving, giving all the glory back to Him. He deserved all praise and honor and thanksgiving and glory. And let's just take the time, my Lord, thank you. Thank you. Let's close our eyes. Sa matag-usa na to, if we feel to thank Him, mukantag pila ka minutes na, Lord, thank you so much, Lord. Daghang salamat, Ginoo. Sino ka ayaw ba sa mga kaya? Pili ka na ayaw. Father, forgive us, O God, if we fail to thank you, Lord.
you said in your word, you will think in all circumstances, for this is your work. If we are not happy in you, forgive us, O God. For your word of truth says, O Father, to be joyful always. To be joyful, O God. Satisfy us with your great love, O God, I pray. May we rest in you alone, O Father. Grant us the faith that we need, O Lord. Faith that leads to eternal life. Faith, O God, to stand firm till the end, that you are our Lord, our God, our Savior, our King. And help us, O Father, to pray continually, to pray unceasingly, for we are in need of you. Far be it, O Lord, that we are beggars of men. Far be it, O God. May we always, recognize me that in your sight, O Lord, we are beggars. And as just like the psalmist, O God, in Psalm 116, for all your goodness in our lives, O God, how shall we repay you? Sa imuhang kaayo, dali sa among matag kinabuhi, insaon ka namo pagbayad, insaon ka namo pag-uli. How do we treat you back, O Father, for your goodness in and over our lives? Rebuke us, O God, in our ingratitude, I ask of you in Jesus' name. May we see fully, ang imong kaayo dali sa mga kinabuhi, ang kaluwasan, may imong itagana sa tanan, isa tumutuong salig, may katungod ng imong mga anak sa Diyos. Nga dili nami gamhan sa sala, na ami matuod na kagawasan ni Kristo Jesus, for there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. And we are free, O God, to do your will, for your honor and glory. Father, I ask of you, reign in us. May we grow more in the knowledge of your Son Jesus. Grant us the faith that we need on a daily basis, O God. Help us, Lord, not to turn from left and right, but focus our eyes on you and fixing our eyes on Jesus Christ alone. You have plans for us, O God. Give us a hope and a future, and we rest in you alone. Thank you so much, O God. As children of light, we walk in the light. Fill us, O God, with your Spirit's power, Lord. Nabigay ang mga bubuton niyo ito ng pag-iimo sa kanunay, sa kanang panahon, hangtod sa katapusan ng mong breath, O God. Your will be done in our lives, Lord. For all good and perfect gifts comes from you. And you are our God, our King, our Lord, our all. And we are always in need of you, O God. And we thank you, Lord. Na ikaw nga Diyos, matuod nga Diyos, mabuhi. Naguna na rin sa kanunay, Lord, sa among mga kaalihan. And I pray again, O God, may we truly submit to the Lordship of your Son Jesus. May we truly submit to your word. Just like the lepers, O God, without question, they obeyed and they received healing. And I pray, O God, if there's anyone in need of physical healing, may you really touch upon the person. Family relationship, may you be the center, O God. In your household, O Lord, in the ministry, in the church, be glorified. In our speech, in our thought life, the desires of our heart be glorified, O Lord. In everything we do and say, in eating and drinking, may we choose to glorify you only, and nothing more. I'm conscious to give me, Lord, of you, and nothing more. And may you continue to meet every need. And most importantly, O God, give us a grateful heart, a thankful heart, O Lord. A thankful heart, O God.
We thank you, Lord, for what you allow us to accomplish and continue to minister to each one of us. We bless you and thank you in Jesus' name.